Hello guys, maadong adlaw natong tanan. Karong adlaw December. Laktod adlaw ko December. Karong adlaw guys, adlaw Lunes. December 30. Advance Happy New Year natong tanan. Sa karon day guys, dahil may kuan dia. Bibingka. Og suman. Gaghatag ning mananghilin ganihang kadlaw nas 4 kay naghatid ko nila nadto merkado kay ning pa sila og tagbilaran. Mauli ra pud sila dari diyan kadlawon kay ani sila mag New Year. Agubot ta kay istorya dari sina kaya rin si Uncle Roy. Mga pita ninyo guys da. Agamang protas kay wa pa na kumpleto. Kay mahapol sa rip kapag sa rip kay lamig man sa rip bugnaw. Di na man na kinahanglan kumpleto patutuo ra man ang tino. Anang protas patutuo ra man ang kumpleto para asinso para lingin kuno lingin pugnaw. Nara din na staw. Atong templahan ni. Kay hinta pa ni sida. Sinanglan sa mulaw. Karirahan suman kay ganang kus mga sumang manang. Kani inorder ning manang hilin. Hindi ko ma-recommend ng sumabudol ka. Ning cute na lagi kilang ko ano. Ginoo ko ra ka. Cute ta ninja. Mao na mag-cute og lami. Sana all cute di lami. Cute lagi ni di man lami. Tatay naman pigilantan. Ano pa yung mga gaba? Pag mga hilantan, masakit, gaba. Gusto si drone kaysa panahon. Mukhaon ko ma. Ato tala Dr. Bintay. Ang marisitaan inyong kuan. Ubog sipon. Hay si Jang nga kamo mang duha. Dapat salian na kay di mo kaon. Na. Ginoo ko mo. Adyon ta na ni Dudad as 2025. Lagi day. Mag happy ang ating life. Uy. Ano to? Ang luyat naman eh. Nga ang tanin daw. Amin ka sumang manong. Manang suman kay murag. Nagdipa gamay. Kilawit eh. Ay magang kuto-kuto. Ang gipare sa Kasi na pa mo dala. katong na isi. At tinura man siguro. Sit out sa pagmangkang tatay. Kagaw, nag-worship ko no, karaghan. No, pag umangkang tatay no. Kapilas mama nag-worship. Karaghan. Mabusog na ito ma. Busog sa kahit. Ginaw ko kaagdaghan na ruma. Ulian ka na. Ipainom ni mo danang katong gi. Sus, grabe rabi tabaw rabi pangita na mo danang og. Nag-vlog mo pa itong gi-vlog. Gi-vlog bitaw. Ang gisugog anak ni TV kay pangitag ingana. Kanang kuas karnaba. Kaya di man timbog ang karnaba. Chat ko ila Ate Michelle sa Kalinganay. Naa. Mas sa Ate Michelle ma-reply. Naman ko sa Ate Michelle bawang tapos si Rose Cortez. Sugali ba? Kaan na day. Chat ko Ate Michelle. Tunga ka na habi magtilaw ko. Magkukun tilaw daning bingka nilang gas. Awit sa Sa unang gudag ko to. gawa sa nawit sa pagkaganhanan. Kuya, huwag mo na. Sinina. Kayo kapare na. Ang sapatos ang gihatag ni Budoy. Budoy. No, ay ma'am. Ano pa sa to? Itong duha ka white. Duha. Ano lang. Itong duha ka white. Hindi ko na ng jupulipi. Wow. Ang dahil flexi, kasuloy-suloy, mall dito. Ang ipayan kay Eric. Kita ka video mat si Julie. Wow. Nansa na ba nirong panahon sige na mag one init? Hindi na ko wala ang katwiri tayo sa. No. No pagtawag tita tiriran. Nga doy.
Kaya ka na rin? Wala mo ko sa sundan ano eh. Wala mo ko nila ng liit. Maning kamo. Ngayon di ay pakuha. Tunday. Susuloy na yung dami sa Waan to anda, di mo siguro ito na lata. Pag akong sudan ng gayon. Mapungka na ko nung ano eh. Lipak ko sa sunod. Di man pwede di mo kaunday kay mo inom ang kag-antibiotic. Gusto kang matapag ka doktor day. Di man day gusto la, sige kagdagan. Ay, lagi panakit si mong mama. Sige, kagdagan la. Kanira gud gamay katunga ra dani diyan dala pud tataud. Sige na, kagdagan. Sa man pagkabaskog. Yung isang saging. Nga to kung tibiki ka ng mga ipansipi. Biki ba na to, burato? Libres burato. Nagkana sa kasagingan na to. Ilam din ang sagingan na ibabaw ilan ng gusto. Ha? Nagba. Anak ko na siyang Ignas. Ano, nidas na ito? Kuha man na, ijaan man ang Marilo. Kay si Ignas o si Bidang Sulo. Diyan si Marilo kay Apo ng Bidang. Ay, ko na. Nay, oh. Pagkaan na mo. Parang sig isda aglugaw. Araw na 14. Gamay na ito ko. Gusto nyo ba ba? Huwag itlog, di mo agdit put mo. Ang nila na 30 mil pinagit. Ha? 30 mil 28. Pinagit? Kang sa gasog hilanat. Hindi ka lang bang gagtaki. Wani huwas nun. Wani Anong huwas. pangagatong bito na kayo yan na napatag gabaan? 56. Kaka na pod. Dahil kikilaw ng kulroy, nokos o lato aroy. Parisag saging. Pisi na bang isda. Lagi ikaw, day. Inim daghang tubig la. Sa kadibahin. Lagi, bisitang tatay na mga senior citizen na nabamoy handas New Year. Ano tisin? Citizen, si tatay. Ito man. Ano, dahil na mga atbang, di na ba dahil na senior citizen? Ulit tao pa dahil na. Tao. Isad, day. Pila isad, day. Basta na is. Mo dahil na iwa ka ni Adon Dani na kikuan. Acidic ni te? Acidic ni nga ni? Bawal man ko ni nanay ni? Ano man yan? Manuwas na ning udon. Ha? Di bang biro ka? Anong biro ka ba nga nagbasag Ako kung kailan no? ita ni nanay, excuse me. Tatay mo dapat kayo. Si tatay na kayo, manay bawal sa kuto-kuto. Resistensya na po na. Kay gilantan man na. Kung di mo sila maka-acid kay Ako may mo inam dani kay arong Yan ang kanton so Di mo tama. ko prayer mo ano mo. Nakago ka niya. kay magabaan ko ta. Mother. Ha? Ano na di na makuha kay ako ba? man ni ang dito. Ako kailan mo yan italo? Kumotra ba? Ha? Ako kailan mo yan? Wa pa karon magkon ko. Habi na po. Tas ning ulis ko. Bayad na po. Balik ko Testis. to mga. Balik doon dagat lawan magmotor ko to sila sa mananghilin. Pahilisan pa ninay. Ano tuman gahapon nagtubag saging sa tablet. Murag na ah. Grabe ka mang daghan may grasya dari ng dabos saging. Nagana. Dabong pa. Dabo nga. Dilo naman gali ng uban, dabong. Tumangan kabulit ba? Hinog naman ko na, araw-araw man ang gayil, kuha na na. Mga nakinig. Buwang na kado. Malang ita. Ako dyan lang ita. Di. Natag ni idila ko nung ipasang remix. Kanto to ah. Kasi hinatag. Natag tipi nila, inatag pang tibiki libres burato. Mo kami. Ambinay, ambinay. Imbisanay. Ganan ko magtanaw. Kari aho, kari katatay. Ano ba ang hambog? Tao. Naman nga asawa ng mga bata. Hindi ko makagsaging. Kan ko ganyan hinog. Bagaman. Ano may ngipon. Hindi mo kadok. Sa una dyan, bisa ko kayo nipon. Hindi mo kong saging. Mamay kita kan dagat. Naining liwat sa imong mga anak na wa. Kamuti. Kaon man tanan mong mga anak ug saging. Kamuti. Katas tayo banoy kamuti. Ilaw. Tubaboy. Muna ko kuryo kita dag kamuti kay Gusto ko nga na pero ilaw sa baboy. dekan mo ko no dadag sa kasako. Matay ka tubaw ko ko mo ko. Cheers!
Dadin pa rin Cheers, sa Mr. tutay. Tay. Ang tagdat balik. Maman. Ako pa naman. Pamaman. Tinga mo yung tapet. Hindi pa yung hatagan. Hindi pa yung... Tinga mo na ba? Ibisitas tatay siyang mga amigo. Kasi kay Kaya Baboy ka ilang sa tanis muti. tatay. Ilaw sa baboy. Ilayla sila na titatay na yun. At sa akin, ilaw ko baboy. Sila na titatay las. 38. Hindi pa manarin ron. Ano pa inom? Ganyan kadlaw nagsugod. Pag Ibikyugan ka ganan no kadangag ko. buwan mo. Hindi pa ron. Tatay, tiil na eh. Kaya na po ko. Ano sila potasyon. Buka. Wala di kayo para potasyum. Yung B1, B6, B12. Dito mo. Adi, bilang bisa vitamins mana. Hindi, nalay kay tambaw para potasyum. Hindi, ay Ano kung to? sabihin sa una, nasalipat ko. Nga, 20 na makapasok. Yung ingan ang takang Dr. B. Samok. Bila Ilan na na. nakadaot ng magsimpulag inom ko nga na. Tayo, Ano ba? Kabutan ako na na biro ka. Nagtukong. Aslum. Ano, bawas, ubo na. Ano kami kawaso na? Ano sa gawas tayo kaya na Ay, nung bakit? galit rin taligsik. Wala kay Ganon? 4 hours na eh. kay Dapat oras na. Niinam na alas 9:30. kay mo ko sa tanduan. Niinam na na eh. Yung mga kapatid mo sa James. Lapit ka, pre. Di mo? Mano? Ang bawas kay tanduan na nanam. Tanduay, mga tiguwang na mo. Tanduay, yapon mo. Mga kadagat, tas injuhang. Nawaran yung purma, kigwang na. Katawas na na. Hindi kigong na kayo si Kigwang na nung doon, no? Tanduay naman sa yapon. Akin ni kayo bata pa. Bata. Kasi maguwang ni Janong Mimong. Hindi magwagados premium. Kami nagkas sila. Nagkikong na doon kay... Sige naman na... Si kuwang pa rin mimong kay Bako, 1943. Kami nagkas Pares sila lang. manong ang magwang ng dudoy. Ko Sige naman na yung merdo niya. Magsintay ko na, magsintay doon ako Manong karong sa oras, manong dudoy lagi kay doon ko nung magbasketball sa una. Maduloy na matay. Lukas manong lagi. Kapatay ni Dan. Oh. Ito pa mamasko naman na to. Manong dito sa bukid. Tikuan. Pamasko mo pa doon. Hanggang doon. Mamasko mo na to. Panganta mo na yung mayong Pasko. May sista. Daring tatay, panganta mo. Lata. Daring mong tatay, panganta. Parang dyan ito, sinong Lata. bator lata, kinit. Sa una. Sa una kani mga bata nga maghimo raw ni kahoy. Ilang maglagpat siya sa katong mga takbo. Mura raman ni Royal na yun. Bino. Mura ba? Di dali ko po anay kay Asluman. Ako na pinamahin po. Bawal na pinakasakit sa Kalabo de kuanay katong jahong-jahong. Oh, sa to. Jahong. Ako may wag mo gawas mo. Ayaw lagi tayo ganito lagsik. Gawas sabi mo yung balik na yung hiranat. What na imo tay? Ano? Kanay mong giyawiran, maburog ka. Sana mo lang ipangasyo. Pahan. Ano kas pahan? Wood. To-check up lagi tayo. Wala. Pagay pa lang ay sa Dr. B. Para akong ay sa Dr. B. Kamu ay mga ito. Susuntan mo yung inanat. Tablitas na mo yung ano. Diyan man duman ang matik up. Matanaw kang Dr. B. Apratuhan man. Bipihan. Sa nga nila siya kanina paslitan. Islita og inigis pa dong nasud sa ilog. Asa dyan eh. Da guys, nagdaba sa gamang saging daghan mi grasya. Nga nadawat. Salamat ka Diyos mga grasya. Uy, naman lagi taksa nagtambal na ni. Na, dampo. Hindi na mata. Na, magkapay ka nung aloy nga tunda na, ipakuha na eh. Nagapos-apos to yung ipakawala. Kuha ito na unja. Eh ba? Kuna na, hutda na na eh. Ang wag pa ito baba. Day, atatas kan dihay. Misan dyan mong gibati. Hutda na ka, di ka gusto magtupukan. Wala, kanan na. Basi kabuhi na te. Mga puro tamis, agi pangkaanas mga ni aging adlaw. Gano'n na nagbagabang na suka. May patso ba? Nay.
Kasukal ka day? Ubi lagi. Ang kanay? Naan niya, binggo. Itong binggo. Body. Dagos ubos guys, kay dahil nagbitay nga guwang nga tundan. Nagdabos tagamang mga saging ron. Salamat is mga grasyang namang nga dawat. Aning kuhaan guys, kina nagbitay, nagikut-kut, nagali, kibkiba na. Ilang gambitin ilaga. Bitay naman. Grabe ko rang tambok kag karlan. Di karlan yung isa guys, kay bagjang mana. Kanang nasubos mga karla na. Hinlaunon din yung dani kay kuhan, ang jayhas. Aning kuhaan kay sayang, mugdi ni kuhaan, hurot rin kakibkiban. Ning init na po, ni katataon mo. Taligsik, moroy, isa sa makapis lang. Mo nang ibang tao, maingan nga, gigabaan ko no. Di man na makaingagaba kay sakit jed kay sa panahon nga awan init uso ag ubo og sipon mao nang kuan jed masakit jed dada guys ang kuan ni gani dada si tatay gibisita si tatay sang mga amigo na rin silingan mao panay kanalipang tatay ng mga ijang mga amigo mga senior citizen pod. Kay si tatay, di pa man na magipagawas-gawas kay itakigan lagi ganang kadlawon, gilantan. Nung dados doktor, di mampod. Naman nag every 4 hours ag pag-inom sa para hilanat. Dasa rin kuhaan guys. Diyan na pagkos ubos guys, kay manguha ko, gisugo ni nanay nga katong ipahumulan ko nun niya kay basig mo adyo nagidahang ubo kay napagaw mas nanay tungod lagi na ng ubo. Kanina guys, kita mo daning na mo kuno ni tuway-tuway batoy gingang nanay. Tuway-tuway. Aning kuhaan kay agdali dani. Mo ibabad og katong naay. Tulo to kabuk gingang nanay. Nakailan ako. Asa ning kuhaan guys da. Darag mga binuungan kang gibugha. Salamat sa Ginoo kay ning init na. Madula man tagda na mo uwan. Kay maaga na pwede na hakuton. Aron makapangumuti na pagkudari da. Ngamuti ko pohon o mangletak na kay karon di pa pwede pangumutian kay pilit pa. Tabi-tabi kay alas 12 na para ba. Mao ni siya guys. Tuway-tuway kaning siya mao ni mamilit sa nina. Ug masabud ka. Napatoy do ka buok ang pangitaan. Tara guys, nakakuha na ko jahong-jahong mo ni jahong-jahong. Kailan ako. Dugay na ako nakaila dani pero katong duha ka buok nga gihinga ni nanay. Karon pa ko nakaila. Ibabad ni ng hospital. Maihinubig ni nanay. Inita. Dara. Kani siya. Pusikad kahoy ko no. Kuyag mga ngan. Ani hiluan sa nina guys kaya ni ibabad og tubig. Hiluaw sa nina og maadyo. Dara guys, hanang nababad. Pas nanay si tatay. Mo na na nila anja. Para ni nga na orang moy makasud nga. Hindi maato siya na naghinlo. Ja, pag kinalasan, mineral hanggi. Ugas sa kinalasan. Mama ni ko ang nanay gisugo. Ang maulian na paglang mga ubo. Magkaan sa ako maniudto dito guys. Gahang paniudto mo alauna na. Maniudto ta guys. Og advance Happy New Year natong tanan. Amping ta kanunay og daghang salamat ninyo guys sa way sawang pagtan-aw sa mga vlog.
bisag usahay nga magkalanrakas pud usahay. Daghan kadong salamat ninyong tanan guys. Nya mara ning vlog guys. Salamat sa inyong pagtan-aw ug God bless og amping mong tanan. Thank you for watching guys. Bye.